Bisan ko na downgrade na ang quarantine status sa siyudad Sugbo ngadto sa GCQ. Padayong gipahinumdom sa mga otoridad ang mga lagda nga gipatuman sama sa pagdala sa quarantine pass. Niadtong Sabado, kapin sa 500 ang nangadakpan gumikan sa lain-laing kalapasan. Ani ang report. Sa Plaza Independencia gidala ang mga nadakpan sa unang adlaw sa implementasyon sa General Community Quarantine sa Cebu City. Milusad ang mga otoridad og one-time big-time operations. Daghan ang nangadakpan sa nagkalain-laing kalapasan apan sagad gumikan kay walay quarantine pass. Sikop sab kini mga lalaking taga Talisay City nga nilabang sa syudad aron mamaligya unta og face masks. Giseminar sila subay sa palisiya sa Dakbayan. Karon may kasuway ka rin sa testing sir ba. Kung dili sa sugot balik ng tama sir kung ila may palikon namin nila. Kaya ang border sa Bulacau sir nakasud mi sa mga pulis sir. Moto na padayon lang niya. Kabot sa pardogi sakay mi sa probe scanan nila. Kining lolo taga Inayawan nadakpan kay gidili gihapon manggawas ang mga senior citizens. Palit ang tagog dinuguan. Para iro. Gidako panong ko. Senior si Piat. Sir, hindi mo na pwede mo gawas yung senior, sir. Patay iro nako. Kapin sa 500 ang nadakpan sa unang adlaw sa implementasyon sa GCQ. Kinahanglan mag-wear gid gyapon dato ato tong i-follow kay di pa man gud ta normal, wala pastas normal. No, so ang ato gyapon to siyang i-follow. Likewise ato ang kanang mga sakyanan nga naa gyapon tay number coding, mao sa gyapon na ato na siyang i-follow. Kay GCQ na, mibukas na sab ang ubang mga establishmento, lakip na ang mga balay ang puanan. Usa niini ang Basilica Minore del Santo Niño nga midawat na sa mga deboto. Apan hugot nga gipatuman ang mga health protocol aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Ang entrance anaa sa may Magellan's Cross ug ang exit adto sa may Osmeña Boulevard. Pag ingong open na karon, so mo to ni grab din ko sa opportunity. Yes sir, kana siya sir din. Lain kay feelings sir, murag pag step pa lang nimo, murag baka hilak bitaw gid ka, murag gid ang feelings bitaw. Dagkot lang para magpasalamat kang Senyor Santo Niño kay sa kadugay nga nag-lockdown 4 months almost wala gid taon makaduaw og simbahan sir. So dako kog pasalamat nga naka-open na. Samtang ubang mga locally stranded individuals misiguro nga makalukat na og mga tickets aron makauli sa ilang probinsya. Pahimangno sa mga otoridad, siguroon nga kumpleto ang ilang mga requirements kay gikinahanglan kini una matugtan nga makabiyahe. Uban ni Rinante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.